karon na pud ta balik og video. So nindot kay ka og ice cream guys no. Labong init-init pa ba. Paibugon ta muna ako guys og ice cream. Lami kayo ikaon og ice cream. Nya kamo diha paibugon ta mo. Kanang ice cream mo. Ice cream guys. Lami kay ice cream guys. Ay sa magkuha ta og baso. Sige. Nya kamo diha tan-aw lang mo magkaon ko ba. Lami kay ice cream. Wait ha. Magkuha sa baso. 5 minutes later. Hello guys. So guys, nakakuha na po tag baso. Ice cream guys no, ice cream. Lami kay ice cream. Ayaw i-scroll down ha. Ayaw i-good i-scroll down. Tanawa ko magkaon. Lami kay ice cream no. Oh. Daghan pa tayo ice cream guys. Usa ka bucket. Nasa ka bucket oh. Usa ka bucket na ice cream. Lami kayo. Mara magkalisod ko na. Lisod kayo. Lami kay ice cream guys no. Lamig ng ice cream guys. Dita so dito init kayo. Lamig pang ice cream ba. Lamig kay ice cream guys. Ayaw scroll down ha, ayaw scroll down. Lamig kay ice cream. Tanawa ko magkaon. Na ice cream mo. Ay, sudan. Ay, sud kayo. Sud kayo ganito ng kamera ba? Ginawa ko magkaon guys. Ayaw sa inyo scroll down. Ngutala mo guys kung asa ko karon na ako sa Bohol no. Na ako sa Bohol. Hayahay kayo guys, daghan kay ice cream. Kaning ice cream guys, di nyo niya sayangan og kaon, di nyo sayangan ninyo yan. Kaning ilabog lang. Ay sayang ah.
Lami kayong ice cream guys no. Lami kayong ice cream guys. Ya. Karang adlaw guys, ting init kayo. Ting init mo kay mo yung kinahanglan gyud nato magpabugnaw ba. Nagtagak-tagak na ako ice cream kayo. Na, tagak-tagak na kayo. Usik jud ko magkaon guys. Dagan kayo, usik na ako. Pero ako matud pa ako gi-istorya gani ha. Sayang kayo nga imo sayang ang ice cream. Dapat gid guys. Inyo gid na puniton. Sama na ni nga. Ami kayo. Nya. Dagan kayo na pa oh. Nami kayo guys oh. Nami kayo. Apa gani oh? Apa gani sa kuno? Sayang kayo guys. Kana mga usik-usik guys, sa inyo na pamuniton. Apa gani guys oh? Nangato na ba? So, kailangan gipuniton. Kailangan puniton guys. Alawa ha. Ako gipuniton. Nang nasa yuta. Puniton ako. Alawa ha. Dapat puniton gid na guys ta. Sama na no na kanang ba kanang tagak-tagak na kayo. Sama puniton ako. Puniton ako guys ha. Kanang oh. Ice cream ni guys oh. Sayang kayo na. Ya, mahal ba kayong ice cream karon? Kaya't uy, murag maglain mang lasa. Wala maglain lasa. Teman-teman. Teman-teman. Kaluod. Load.